Balon man kinilaw sinugpara guys. Kabiran duha diri. Walay ka tao-tao gyud guys oh. Punas ang dagat no. May buntag mga guys. Di ata karon sa Punta Bilar no, diri sa may kaliguanan nila. Dili na siya kaliguanan jud sa mga tao kay taas kay pasil, taas kay gunas no. Kay layo pa kay ang tubig. So, wala ni siya suruyanan katong dito sa taas. Kanang hagdanan mga guys oh. Oh, kita niyo ng mga hagdanan diha. May suruyanan sa taas. So, diri mi nangaligo sa tungod sa ubos kay kuan man. Way sasaw bitaw, way mga lain tao. Sulor gyud nimo no. So, karon nagbalon pud mig sugbahonon. Mga naikinilaw ug mga ligo mi pagkahuman then manguli na dayo no. Gana kay view diri mga guys, kaso lang awa kay mo anhi diri mga tao kay daghan kay bato no. Kung kuan kung mutaob nagid siya kuan tubig diri, pero kung hunas dayo kay tubig no, tubig dagat. Akong asawa naghaling kay magsugbay migbangos mong sudan na mo ron sa pamahaw. Palit pudbig pangpahilis cook kinilaw ako din trabahoon karon o kumahaling ni sugbahon na dahil namo ang among bangos no. Ako ipakita ninyo mga guys ang among balon. Amo ni siya guys, gilimpihan na ako guys. Ako nang gilimpihan dito sa dagat ug akong asawa mo ay naghaling para gamitan na mo tuwan. Diha na mo isugbang among bangos no. Awa pa siya kahaling kay di man siya kamao. Makamao ra na siya. Namo na oh. Bi ako diha bi. Ako haling bi. Wala ra mga tukog-tukog bitaw guys para dali ra mo haling guys. Kung mga unani guys. Gamit kay na siya guys. Kani muni kuan. Pagka human ibutang ding uling. Nagpunta na nato guys. Bawal man magsulog og plastic pero pangkulae ko na siya guys. Para musiga ba? Di musiga guys kani guys. Ano na ato pa lang guys. Syarog di mo ano? Ulanon dayon guys, impas. Tuwaw lang gaan ka bait. Kinilaw puntak sa'yo. Akong partner guys, kaya na niya ang bagos. Kaya iyan ang sugbahon. Anong tao mga guys oh. Nasa ka kuha na mong picnic karon. Picnic naman yung mga guys. Lingaw-lingaw ba? Diretso nagsugba diha. Kana tarong na butang. Kana mas maayo gyud na kay makakaon jud tag sinugbang bangos. Dire daplin sa dagat. Amo na siya guys. Inarmira na guys. Napagsugba. Abtik yung partner guys oh. Kilaw taron guys. Kuha na itong kilawon. Saguysoy. Saguysoy ba? Ano? Tawa guys oh. Mga jaman bitaw guys. Tapos luya bombay no. Nanaman ta no. Ang sili. Ang kalamansi guys. Ang kalamansi na ito guys no. Para makalimot mo sa inyong silingan guys, magkilaw mo ingunani guys. Atong sili guys oh, lantawa guys. Tulo ka buk ng sili guys para I love you. Tawa guys oh. Kani guys. Mo ni gitawag og tabon-tabon dire. Mo na siya guys oh kana. Sagol sa kinilaw guys no. Pag tubig dang, kaya tugasan dang. Gasan na to. Adi sa nato hiwa-hiwaon guys, ato sa ning hugasan guys. Nagdala man gyud mig tubig. Kana guys, ato nang hugasan guys. Putang nato diri guys. Para mawala ang mga atong ihuwad. Mao na to na. So, kani guys, ato sa ning hugasan guys.
Hugasan sa nato ni kay naman ni mga kuwan, mga toxic na mga lasa bitaw guys. Mga toxic guys. I am a toxic ana ba? Ano siya guys? Okay, butang diha. Pagkahuman, ibutangan na nato nag-asin guys. Para siya mo balik yung pagka-presko. Asin, balor tres. Nanaon na nimo guys. Pagkahuman guys, pagka-taud-taud nimo ana guys. Kuana na nimo guys kanang kumutag suka. So maghiwa na ta guys no. Diha na ibutang kay suko sa ikuan. Kana guys. Iwa-iwaon siya siyang pino guys. Sili. Tapos kani guys, anaon nato na guys. Pagkahuna sa hindi na sa bit. Okay. So kani muna ni paghiwa sa kuan guys. Luya. Dagkoon ra siya guys para di nimo makaog apil. Pero may aroma naman na siya guys. Kay imo nang pinuhon, bala man na pinuhon guys, nga makaon man nimo. Wala pa na. Dagkoon ra nato paghiwa sa luya guys. Ni suka. Buka na to suka guys no. Magkupod guys, kumutan na siya guys. Na silugba. Muna ito ibutang dili mga guys no, tabon-tabon no. Pawala na siya sa dangog sa isda. O langsa ba langsa. Importante ni siya guys para makalimot mo sa inyong silingan. Okay na guys no. Pagputang na na itagyaman. Kani guys, dili na to na ipukan guys no. Siyempre guys, atong bitsin di kalimtan ha. Bitsin yun na, sugat pa sa una. Pamata na tao, bitsin na. So asinan dahil nato mga guys. Okay. Dada siya guys. Butangan nagsuka guys. Tapos kayo-kayo. Limpyohan na nato ni pagkahumanan ni guys no. Karon sa nagluto pata guys, nagpat-pata sa kinilaw, sinukpa. Isa nato na limpyohan. Paglakaw ra nato guys, limpyohan nato na guys para di ta masawayan. Para limpyo ang atong environment ba. Goods. Kasugba na ta, naghukad na nga akong asawa, akong partner. Naghukad na para mamahaw namin no. Kay proceeding ng ulan mga guys. Basig mga basa ta, maligo man punta no. So, alon man kinilaw sinugpara guys. Kabiran doha dire. Walay ka tao-tao gyud guys oh. Punas ang dagat no. Tawa guys, nagdalamig si Cheria. Now, kinilaw na mo no, naikok. Siyempre di yun na magpakuan. Dire na bisdap din sa dagat guys kay wa na ilang lugar no. Way cottage man. Way bayad, safety ba. Tipid kaon sa kinilaw. Way hiwa-hiwang kinilaw, tibok ka jud. Kaon sa kinilaw guys. Nabog na ang kok guys.
Cook mga guys. Ah. So nakakaon namin mga guys. Oh, partner mga guys oh. So, ang ulan mga guys nawara. Nakaluyan ra dito sa kahitasan. Nawala ang ulan. Oh, tapos agdi no. Salamat kayo. Imnan sa natog ko kay nagkilaw mga tawag nagsugbat ag bangos. Pepsi ang sarap kasi. Kalamay sa Pepsi. Nang tawa guys, murag lagi ag bagyo pod guys oh. Tawa guys. Itip ra guys, panas ang dating. Wa na hurot ang kinilaw nato guys no. Ang ato sinugba guys, panas-panas yun guys. So, karon guys kung maligo ta. Muadto pa man ta dito pero unsip man kay lalom kay way laing tao kamera. So di na lang mi maligo, magpaabot ra mig kano sa mo anhi ang tubig diri no, mutaob. Kay lutay kay karon. O kana guys. Makita na dito sa taas highway kana nga bukid no. Manginhas na lang mi. Manguha na lang mi kanang mga kinason kay dire daghang kinason dire. Kung aptik imong mata, makakita ka kinason. Natay madala sa atong balay, sa atong ipuyan kay para isudan atong panihot ko no. Okay. Yan ang gihugasan guys, ang kuan guys. Try nang inhas dito guys, duha. Okay oh. Ayan ang gihugasan diya. Adi ara siya maghugas, limpyo mo na guys, di pa na kanal. Bye-bye man guni. Adi ara na siya maghugas. Taas kayong kuan nila diri, hunas. Karon mga guys, maot gyud kay tempo no. Pero mao na ampay na ako guys kay risko kayo ang bye-bye, hangin, bugnaw. Kaya kung tinginit ka diri mo ani guys no. Itom pata, mahimo patang itom. Mahimo na tang negro ani. Mo na iplak sa USA o sa Australia. Nagpalibak ang ulan guys, ngapot gyud diri abi na kung nawala na. Iagi gyud ay. Nabasa na noon ko. Uy. Grabe ra pa kusog ang hangin, pero napayr gyud. Naghinay-hinay gyud ang ulan. Mo nang resulta sa imong kalagan. Tungod sa imong kalagan, naapsan kag ulan. Uy, wala na mo nahurot ang among kinilaw kang sinugba amo ning ipakaon po sa isda kay masayang ra pud no. So among ibutang dito sa dagat. Dito magabaan. Kira kung pang-monitor nato sa palengke no. Tara. Mo ni resulta nato no nga mingaw dagat. Dire na mo ibutang tong akong sinugba og kinilaw guys no, ang sobra no. Para di masayang ba. Kanon man gyapon na sa mga isda guys. So nakatabang gyapon ta guys no. Nagpasalamat gyapon ang mga isda guys na ibutangan gyapon sila pagkaon diha pero sakto pud na timpla na. Palit na ta dito guys, di na ta maligo guys no. Okay. Basa nga tong basa ay angki. Ini tao, di nakita saang diri guys kung di ka aptik ka makakita kag saang. Kinason diri nga kuan kay kasi mga lumot. Kasi lumot sa bato pero may talaba no. Suso lamang. Wala po niya kuha mga guys kay isa na kabuok sayang man. Sayang. Kaila mo ani guys. Kana siya guys. Wala. Buktopos na siya guys. Makaon na siya. Daghan no. Di na kumukuha na guys kay ipula na kung kumaon na guys. Grabe kalapad ang puzzle nila diri no. Medyo batuhon, dili siya buhangin. So daghan yung kinason diri kung apti ka mangita. Sudan gyud ka no. So, ang pagpaningkamot gud sa tao guys, nasa lihok.
Wala sa salita. Sa gawa basta Tagalog pa no. Nganar na siya guys. Salamat gyapon sila guys kay among gitimplahan. Di sila makatilaw ato guys kung way timpla no. Tungod na mo gitimplahan na mo. Nakaon sila. Salamat gyapon sila guys. Isod kay no kung muanhira ka dili mo limpyuhan ang imong kalat. So limpyuhan nato para di ta masawayan no. Para makita po sa atong mga viewers na sundugon po nila. Kay lisod kayo kung muana ka sa isa ka lugar, pahitapon na kag basura, way ayo na. Way ayo gyud na. Kani makita ninyo. Among limpyuhan. Isulod lang sa bag, dito na nato ilabay sa basurahan sa taas. Okay, sulod do. Ana. Limpyuhan na muna. Tapos kanang among gihalingan amo nang tabunan og buhangin para mapatay ang baga no. O kana napadang oh. Kanidang. Punita dang kana mga salupin na gagmay kana. Kani po do. Limpyuhi. Para napa tilo ka. No. Kana siya. Okay. Ato nang isulod sa bag ang basura mga guys no. Para dito nato ilaabok sa basurahan. 3. Tapos ang among hinalingan amo nang tabo ng buhangin para dili manglupad ang baga. Ang mga guys oh. Inguna na mi ka kuan sa among environment dire sa Surigao. Disiplinado gyud ang mga tao diri. Wala siya guys. Ayaw gyud ninyo kuana. Pag muanha mo sa isa ka lugar, ayaw mo pag sinagbot kay way ayo na niyo. Makadaot na sa atong environment kanang mga basura. Inyo nang isipte o dalhon ninyo sa inyong panimalay kung adapit ang basurahan. Dito ninyo ilabay. So karon guys, mao ra to no. Mao toy atong lesson karon na ngano gihimo na ako ning vlog tungod ning una guys ka pag mudayo ta sa mga beaching, sa mga beach, mo kumudayo ta dili ta patakatagag pag sinagbot no. Limpyuhan nato atong kalat para limpyo ang atong lugar. Maot ka na kung daghan kay basura sa atong lugar no. Kung hugaw ang atong lugar, ang atong naong samot kahugaw no. Kung limpyo atong lugar, magwapo po ta. Inguna na siya, mo reflect na sa imong pagkatao ang kalimpyo sa imong lugar o sa imo. Usaha namin sa 1,000 step gikan diri sa baybayon padulong sa taas. 1,000 step ang among tungason karon. Kay kanina pag abot na mo wa ko nagvideo pa dulong diri no kay ansip kayo ang hagdanan dangog. Masig may slide ta. Uniton yun sa ubos no. So karon ako magvideo. Maghinay-hinay na migsaka guys. Tungkol sa kahunas, wag yun may kaligo. Adi na po maligo eh. Kanina bigla mahaw diri. Basta lamang na makalaag. Hinay na nagsaka guys. Ano yung resulta diri guys no? Okay. So fermented yun na idala nato ni atong James Bond shake. Safety ni sa kwan. Hangin ba nga kusog bitaw no? Tuway naman na dito guys. Naman na. Palitan ta to na mong isda no? May kuha. Hawoy kayo guys. Diha ita kanina guys no? Na mahaw, nagsugba. So, dito may hiyato dito kanina. Naabot ra gyud ta guys no diri sa tuktok no. Kung mano tag pamahaw dito. Way laing trip pa. Mo na katong bukid sa ubos guys no, kato akong gi-videohan kanina. Na makita diri sa taas. So naraw. Mo na siya guys. Balik na punta dito sa sunod. Pero hindi na ta mag-video. Manguli na ta. Kaya gikapoy na kog tungas. Kaya nasinaw na kong aktang tungod sa kakusog sa hangin. Tawa, dangas na kay ko. Sa unta man, dangas man. Tungod shampoo ba?